tinun-an. Here comes karon nga niadto sila sa usa ka lugar nga mao ang Samaria, town of Samaria. Then pag adto nila dito, gi-reject sila, no? Wala sila dawata. So nang nasuko ang iyang mga tinun-an, ingon si James ug si John nga, oh agalon, buot baka nga among i-command ang kalayo gikan sa kalayo aron mga sunog ning mga tawhana. So unsay giingon ni Rabbi Yeshua, gi-rebuke sila. So unsa may hinungdan nganong nakasulti sila ni adto? Actually, ang puntos diri igsuon, diri sa disobedience ni Moshe tungod ni sa iyang anger, no? Weakness ni Moshe is anger. Dahil diri na po sa Luke 9:51, Yeshua rebuked the disciples because of their vengeance. Anger and vengeance. So supposed to be unta naa sa ilaha ang power.